You're listening to Dili Ni Advice, a Bisaya podcast hosted by two millennials from Davao City. Ako si Kringkay. Ako si Darling. Listen and chill with us twice a week as we talk about modern society and pop culture. Hello. Yes, hello mga kaibigan. Welcome to another episode. How you all doing? How you all doing? And thank you sa atong mga donors. As always, si Ter, si Yayu, and si Carmayoni. Yes, thank you so much for your monthly donation. We appreciate you. You fuel our drive. Yes, you do. O thank you sa among mga listeners. You also fuel our drive. Yes, of course. Gani no? Kung makita mi nga, ay, naapay naga-listen sa atong podcast, magpadayon mi. Oh, kung wala na yung mag-listen, di na may padayon. Oh. Oo. Oh. Pero habang gadugay, nagadaghan mang good pod ang nagapaminaw. Murag di na jud ang mahundang. Oh, mauna gini forever. O gani no? Bisod pod mo undang dagan man naminaw. Maupod. Mao gani no? Maguluhan ako. Di na ta magdugay kay taas-taas na to ang Nagdilaab nga episode karon. Okay. Kay natay ka nang nagbabagang balita man jud. Sa uluhan sa mga nagdilaab nga mga balita. Sigig katawa sa job interview tungod kang Taylor Launter ka-lookalike. Wala na dawat. Mga turista sa Turkey. Delikado kay basin. Pangahuyan. Bangag sa dalan. Gihimong lodge. Wala. Kana og uban pa sa Dili Ni Advice. Kuya, wang nagihimong lodge noon sa deka. Oo, istoryahan na to na niya. Sa karon mo sa niya to istoryahan. Kanang natay na kita nga post gikan sa VA Davao. Shoutout sa ato ang group nga VA Davao. Nga membro mi. Pero wala mo kailan na mo nga membro mi diha. Pero membro mi diha. Ay, oo. Pero di lang mi magpaila-ila nga kinsa mi. Pero mailhan man gyapon man na ninyo no. Mailhan man lang gyapon. Gani no. Mailhan man na ninyo kadugayan. Anyway, mobalik sa kuasa na to. Basahon ta nato iyang post. Why are you crying again? I know. Vampire, right? Vampire will fade to me. Nay, usa ka tawo nga nagpost sa VA Davao no. Ang Anonymous. iyang anonymous siya wa ta nakailan niya ug wa pod siya nakailan nato. Correct. Unsa ang iyang giingon? How I lost my possible client because of what haffen, Vella. Ay, actually, what happened, Vella man jud na, no? Haffen man yang giingon. Happen iyang giingon. Oy, Happen Vella. din. Oh, happen. What happened, Vella? Ano Haffen siya? lagi ako madungog. Sa Happen, original manggod. video. Mo ba? Well, haffen. Happen, manggod ako madunggan sa iya. Amot Sige, lang. sige. Basta padayon lang sa basaha, sige, sige. basaha. I'm on a job interview, remote. Nasa sa ilang balay. Oh. Tabangan sa iyang computer. Oo. While waiting for the interviewer, FB muna ako. Mao ba? Then lumabas na naman si What Happened, Vella sa feeds ko. Mao ba? Viral mo siya. Oo. So, pinanood ko na naman siya. Hindi ko talaga mapigilan hindi matawa sa kanya. Tapos, biglang nag-pop sa window na nandyan na pala yung interviewer. So, naana siya sa meeting room. Ubaga na siya sa waiting room sa meeting naana room. siya sa waiting room sa meeting room. Okay. Nya, nag-FB siya. Oh, nag-Facebook. Oo. No? Mm. Isa pa naman sa weakness ko, if natatawa ako at pipigilan ko, mas lalo akong natatawa. Si interviewer sobrang strict as in, ay, wala sense of humor. The So, whole, niya, dili kring, ganun mo yung magkagula siya sense of humor nga, wala man kabalo ang interviewer siguro sa iyang gibuhat before siya ni sa interview. sa bagay po. Sige, go. Si interviewer, sobrang strict as in, the whole interview, nag-a-attempt akong hindi matawa. Worst thing that happened, natawa ako sa interview. Sinabihan pa ako ng client, what's funny? Kung ikaw ang interviewer, Wala man no? kay context, Mao nagkatawa, gani, so mag-assume jud ka nga ako may gikatawaan ani. Murag, it's rude. Oh, rude That way. people are laughing and you don't know what they're laughing about. Gani, rude man ang ingana. Oh, bitaw. Tama. Ayun, bagsak ako. Sabi, next time daw ako, take
Sabi, next time daw, take the job seriously. Nasabihan patuloy ako ng family ko, what happened to interview? Potek. Marisi. Nalagpot akong laway sa mic. Sorry, Mike. Sorry, Mike. Kulaoing, sayang opportunity. Pero, ayaw lagi pag Facebook, pag na-interview. Kaya makatawa na lang ka, nga waka kabalo. Dili na ko na makaya ba ka na mag-interview niya, mag-Facebook sa before? Dapat serious. Meditation. May Murag I help you? nakay ka ng kuan ka ng mental preparation na ginabuhat. Ooy. O physical. Oo. Ginakam imong self down. Ana, morgana. Wala actually. Wala di. Wala lang, nag-share lang mi. Kay sayang. Nakatawa Pero basig lang. atong listener, walay context. Unsa din ang what happened, Vella? What happened, Ay, Vella? ipapaminaw na lang nato. Ay, no. Tama, jud Ikaw ka. ang mag-play diyan, anong ako? Tama, What jud ka. happened lagi to? What happened ba di ang Sige. giingon? Di, ang context ani guys, sa mga listener na to, wala kabalo. Unsa din ang what happened, Vella? Nganong katawanan. Sa unang panahon, year 2014 daw kuno ni. Kuno. Dili ko sure. Pero naay show ang Showtime, ang tawag sa show is Kalokalike. Meaning, na mga tao na mag-adto sa show as doppelganger sa ilang mga celebrities na gina-copy. So, kutahin na yung mag-copy ka Ariana Grande, na yung nag-copy kang Bruno Mars, ano ba? Na yung nag-copy kay Taylor Lautner. How do you pronounce that? Lautner, Na yung nagka-lookalike ni Taylor Lautner. Katong sa Twilight ba nga film series. Si Jacob ba? Si Jacob ba? Nya, as talent niya sa iyahang kalokalike segment. Kaya mag-talent man. Okay, mag-talent man. Mo na yung gibuhat. Mura siya nag-monologue. Nag-monologue siya. Sige, i-play ang monologue niya. In fairness, ginaman jud siya hawig jud kang Taylor Lautner. What happened, Vella? Why are you crying again? I know. Vampire, right? Vampire will fade to me. Edward! What are you doing here? I trust you to protect Bella, but you did not. I will show you die, Edward. I will show you die. Gigisi pa niya iyang sinina. She is mine. Sayang naman Moto. Moto Saan ang ba? Kanang 10 years ago na di ay ni. nag-resurface lang siya. Karon lang jud, recently lang. Oh. Na nag-viral na sad siya. Kabalo ba ka maka-happy good siya kay ngano? Natagaan siya kanang work tungod sa iyang nag-resurface na video, na-viral siya ulit. Moto nga nag-promote siya og Astron. Daghan kaayo siya gi-promote na. Sa tong lain na mga Shopee. products. Shopee. Astron. Gimo Kanang siya cellphone brand. Sa to nga cellphone brand? Vivo, Oppo, Infinix. Wala na ko kabalo. Basta nag-kuhan siya cellphone brand. Wow, sana all. Gani no. Gani no. Dili pa jud, kung dili nimo time masikat karon, just be patient. There will come a time. Tanawa siya Nya, pwede pod ka nga ayaw na lang pag-expect kay madilulo na. Na-timingan ra gyud ni siya. What happened, Vella? Gid ito, no? What happened? Vella? What happened, Vella? Side note, mairita ko sa ilaha ba kay ginasingitan niya si Gani, Kuan. wala nila ginatagaan og kanang moment to shine, no? Nadyo mga kungkway la. Chiri di kong koila. Dili funny. Makairita ka ayo. Gusto ko maminaw sa iya, ha? Pero I'm sure you ginasingitan. die. I'm sure you die, Edward. I trust you to protect Bella, but you did not. Prepare to die. Unsa to? I will sure you die. I will sure you die. Ana siya. Katawanan kayo, no? Ay, hello, Tomsky. Maayong pag-abot kanimo. Oy, hello, Tomsky. Congratulations for reaching our life. Mao lang to, mao ra to. Wala lang good. Katawanan man gyud siya katong first ako nakita. Katong first ako nakitaan ang video, nakatawa jud kog maayo. Nahimo na ko siyang unsay tawag na kring household phrase. Sa balay. Alang house gani. Grabe naman pod. Sige ana, what happened pag nahimo? Why you crying again? Mo anak ko sa akong anak. I know. Vampire, right? Onya, mo na ni. Diri na ta sa tong ikaduhang uluhan. Hello, napataka ra man ko pislit Wait a minute. Uy, kadali lang. Apil na ba siya sa sumala pa sa cast sa usa ka sitcom?
Ay, nahimo na gid siyang artista. Oh, Ano siya? Baby, Gitagaan siya work. mag-fact check ko. Mag-fact check. Mag-fact check. Christopher Diwata. Mm. Ano gawas ba? Christopher Nolan. Batang release? Unsa na? Murag humalong dariles? Christopher Diwata to appear. Ay, to appear lang di ay. Mo ba? Ay, okay na na. Oy, diha na na magsugod. Gitagaan siya work. Oh, is all set to appear on mga batang riles. GMA Drama teased Christopher's appearance with him wearing an all-black outfit similar to his trending look and carrying a bat. What happened, riles? Why you fighting again? Victors, right? The poster said. Paparating na siya sa riles. Okay. Maoba. So, na-show ang GMA niya. Mag-feature siya dito. Ma-featuring siya dito. Okay. Pero, nakoy advice kang ko ang Christopher Nolan. Oo. Dili na advice, opinion. Dili mi advice. Kanang savor this moment but don't rely on it like it's your future. Because fame and like sa pagstorya, ang pagkasikat nimo pwede na siya mawala in an instant or mag-gradual ang pagka-fade ana ba? Ana good. Secure yourself na with these opportunity. Yeah, grab every opportunity and then secure your future with prepare yourself for the fame and opportunities to fade out. Wala akong pasabot. Dili siya pwede i-rely nimo. Oo. Unless good kung pareha ka kay, huy, I know daghan og hater, dili man hater. Oh yeah, hater siguro si Coco Martin kay ikaw kay mura siyang predator. I don't like him. Pero we have to respect his career akong pasabot ha. Nagsugod ba siya sa indie films. Indie films kabalo naman mo sa indie films. Before siya naabot sa mainstream. Tapos na-adjust siya longevity no sa career sa show business ba. Nag-artista siya niya. Na siya longevity because I don't know how pero kabalo siya mo dula ba? He's born to live this life na show business. Kay dili ba nabay artista na nawala na jud like dili na di man sila mahagilap. Asa na sila ana good? Liza Soberano. Asa na si Liza Soberano? I don't know. Na siya sa Hollywood I think. Trying to audition to a bunch of films. But I don't see her in nothing. Si Coco Martin. Una, sa kuan siya sa probinsyano, FPJs. Unya karon FPJs, Batang Quiapo. Batang Quiapo. So siya na, si FPJ. Oo, si Tanggol. Tanggol ba na siya diha? Dili. Basta, tapos kuan pod kring ka ng, napansin ako sa mga na-longevity, kay katong mo take on jud sa producer or director role. Mo jud na sila ang na-longevity. Oo. Mo na sila. Muragog si kisa ba? Kanang Elizabeth Banks. Si Elizabeth Banks ba? Ambot kay ila ba mo na niya? Basta akong iconic na film sa iya kay Pitch Perfect gyud katong babae nga newscast. Naga-newscast murag naga-host Producer na siya og director. Oo. Mo na hantud karon masking dugay na kay siya sa show business, dili kay siya sikat kring dili gyud ingon siya nga dakog impact sa Hollywood pero na siya longevity ba kay kanang ni evolve jud yung character from being just an artist na nag-audition to making films. Mo na nya kani si Coco Martin Kring naga-direct jud na siya og di ay ba? Katong dili. Iya di ay na ang mga predatorial scenes sa Batang Quiapo. Mao ba? Naghimo na po ka. Naghimo na po ka chismis. Dili ba? Sa probinsyano manggod, I think he started there as an artist. Then, he put so much value in it siguro na nahimo siyang producer and then director. Director siya. Some of the episodes, I think he directed it himself. Oo. Tapos karon, di ba, na siya bagong shows. Magka-longevity jud ka kung willing ka to live in that world and evolve in it. Si Maine Mendoza, naara na siya sa content creator na siya sa una. Karon asa na siya karon? Artista. Nagdugay gyud siya. Iyahang 5 minutes of fame, nahimong decade of fame na siguro lifelong career. Hantod karon. Hantod karon. Si Maine Mendoza. Correct. Hello, Nichelle. May sige. adlaw ni mo diha. Dapat daw na ay saktong tawo nga mo guide.
Maulagi Basa iyang comment. sa iya ha. Aron di mo dako iyang ulo. Mm. Same anang mga nikalit og sikat nga mga influencer niya nahambugiro na kaayo. Dagan Example. Dagan bitog ing ana no. Kanang nasikat lang no wasi Cindy 5. Nagatanaw mo ko sa iyang mga Ay kana na siya power sa social media. Oh, nagatanaw ko sa iyang mga content sa una karon kay murag wala na nag-unfollow naman ko. Dili ko ganahan anang kanang mo wala gi-keep ilang foot on the ground ba wala dili ko ganahan ana. Dili ko ganahan ana murag ma-turn off dayon ko. Ako ra man pud na ngano mamugos mo. Mao gani Ayaw no. mo pamugos ako ma-turn off ko. Ako na turn off ko. Ayaw ko but mo sa ako. Si Main Mendoza lang akong maisip na content creator turned celebrity gyud. Kanang nagkuan jud siya no, na jud siya films, na jud siya series, na jud siya. Nagkuan jud siya nag Dili biya tanan flourish. vlogger, dili biya tanan vlogger, influencer, model sa Instagram transition to kanang show business jud. Dili biya tanan. Nag-flourish jud siya. Nya. Nga na ba? Unta kini si Christopher. He seems like I don't know anything about him. I was gonna say he seems like a good person. So unta tuloy-tuloy na niya ang ihang success. Gani no unta. I'm rooting for a stranger. But also hold on to your kanang dili pagkadilulu ba nga na-jud hold on to that thought na dili jud forever ang fame. Okay? Okay. Hala. Next. Malahi ta. Medyo serious ni nga topic. Pwede unahon sa na mold people or pwede. serious tapos mold people na pod. Dili. Unahon na to ang mall people. Kay taas man gud ang kuan. Sige. Naay ambot nakakita na ba mo ning context? Nakakita na mo anang news sa ABS-CBN or whatever news outlet na naibangag sa dalan, okay? Kanang kuan ba kanang agihanan og flood water ba? Agianan og flood water. Kita na mo ana no. Dili manhole kanang bangag ba kanang agianan og flood water gani no. Gani no kabalo naman mo ana no. Karag sa kilid sa dalan nga naay murag rectangle nga bangag. Awasanan tubig. Awasanan og drainage tubig. system. Correct. Sa Makati ni siya guys ha, sa Southern Europe ni. Naay tawo nga ni gawas anang bangag. Di ba kabalo naman mo usa nakadako ng bangag ana? Masigo ang tao. Masigo ba ang tao? Masigo ang tao. Naay uban, masigo ang tao. Katong sa mga inumdum ko kanang sa Victoria nga ingon ana, masigo ang tao dako kay to. Ay Kadagong murag sa it nga so the first 10 minutes may to sa it mo man ang intro di ba? Ang bata gibir spoil mo. Pero ayo ko pasangin lab. Kadugay na nang it. Grabe naman po mo wala pa mo katan-og it. Grabe naman po. Pero gibira ang bata ba padulong ato nga bangag. Mao to ingana na siya niya. Nay ni gawas babae. Dili sa it ha, sa bangag sa Makati. Sa bangag sa Makati, nay ni gawas babae dito nga bangag. Nag-viral kay nay naka-picture. Nay naka-picture. Creepy kaayo ang picture ba? Niya sa interview man ang mga kay syempre news report man ni so gipang interview mga tao sa palibot. Daig interview nga guard dito somewhere nga or nearby establishment ni ano siya nga. Oo, normal talaga yan dyan. Normal lang talaga yan dyan. Minsan nga, may dalawa dyan galing, ginagawang ginagawang sesyonanan ba sa ilang pagka-adik-adik ba? Mao ba? Sesyonanan or lodge. Mao ba? Ginahimong lodge. Ay, para dito sa magjug-jug. Ay ba? Mo gani, oy. Pero, basahan ako ang report sa ABS-CBN News, ha? Published May 29th. Ano sila na, nagsalita na ang babaeng na mataang pumasok sa isang imburnal sa Makati City. Kabalo de mo istorya? Kwento niya. Nalaglag lang siya gamit sa... Kwento niya, nalaglag lang siyang gamit... Sa maning ibig... Oh my God, graduate man siguro mo mga mascom, no? Di mo kabalo mo sentence. Kwento niya, nalaglag lang siyang gamit sa drainage. Naikulang. Nalaglag lang siyang gamit sa drainage. Kasi wala nag-proofread. Wala na proofread. At nagulat na lang na pinagpipiestahan na siya ngayon sa social media. Binuang mo na yan. Nagpapatrol. Unya karon mo ni ang mas twist pa jud. Ang twist mo ni
gitagaan siya og siguro ambot usay nasuod sa guys, gamay luoy ngano hatag din tag cash. Pilang gihatag. Ang DSWD gihatagan si Rose man aka Rose man ang pangalan nato ni gawa sa bangag. Gitagaan siya og 80,000 pesos. Sana all. Kung nara siya nahug na gamit, nganong gitagaan siya 80,000 pesos? Wa man siya nakiluoy. Ingon siya na lang do siya nahug na gamit. Naulog ang iyang Hermes dito sa ilaw mo niya. Gitagaan og 80K para na mabalik ang Hermes. DSWD agency had given Rose the assistance had helped her buy some products for a sari-sari store that she would open. So, gamayng lihok ba? Gamayng kaluoy ba? Manghatag nin tag kwarta. Dili na ta makatudlo ba? O kanang saan pagpanginabuhi? Diretso kwarta. Ayuda. Kani siya DSWD should check their cash assistance program. Cash agad. Dapat i-train ninyo at bigyan hanap buhay. Ano naman Gani. sila? Sige na lang mag-cash. Kung ing ana na lang man, manunod na lang sa kanal. Gusto ko 80K. Musulod og kanal. Okay Musulod na lang tag kanal. Tagan tag 80K dayon. Naikas. Mm. Kanang nag-ulan sa Davao City nya kabalo ka aning sentro sa bahada nga baha kay katanang kalibutan. Mm. As in mo abot jud siya og tuhod. Oo, niya. O nya karon kay sa naman ko sa jeep ato. Pauli na. Ning shortcut wala ni shortcut ning detour ang jeep kay baha lagi kaayo sa Victoriano. Mo to ni detour may og kanang mga kasulok-sulukan Para malikayan. para malikayan ang baha. Pero baha gihapon ang mo ang giagian. Unya naadyo ko nakitaan baka nang naglakaw ba nga nanay. Naglakaw siya sa baha luluya ani nga nanay naglakaw siya sa baha ako lang siyang gitan-aw gud. Nahulog pa bitaw na si nanay taga diri na ang tubig sa abaga. May gani kay taga diri. Mao gani no. Dili ingon taga diri. Mao gani no. Kaluoy pod. Naana mga tao sa jeep hala si nanay. Yan na rapod mo. Hala si nanay. Wala po nang rescue ninyo mga buhanga mo. May gani kay nakatungkad pa siya. Wa siya nalumos. Gani no. Nausa naman tamo. Nahulog sa kanal si nanay tagagitik. Kana mo'y tagag itiking. Dili ka nang naarang. Ay, tanawa police later clarified that it was not just one person but 3 individuals who were believed to have taken refuge. Taken refuge. Abi na kog nahog. Anong taken refuge man pod? Unsa man gyud? Lain man gyud ang lain ang mga words. Unsa man gyud ang katinuoran? Taken refuge inside the drainage system. Kinahimo daw ng lodge, ingon pa sa mga na-interview sa video. Diba? Minsan nga, ginagawa yung ano dyan. Anak tong isa ka, amrag security guard man to. Basta, buwang man mo eh. Creepy kaayo ang original post, anak, kay series of photos mana. Una, ulo lang. So, creepy kaayo. Kabalo na ko, I don't know where this is going. Misaka. Pinasadako ang pagkagawa sa drainage. Imagine na. Oh. Ay, dili Sadako, Kring. The Ring. Sadako man ang pangalan atong sa daring. Ay, sorry. Tama, di ba si Sadako ni gawas sa well? O maring ana, hinahinay, baka ng picture by picture. Or every picture. Every 5 seconds nga kuan. Ang picture. Final picture kay blurry picture sa babae nga nidagan towards the camera person. Blurry na. Oy, nag-comment si former social worker ba yan ni siya sa DSWD. Naa siya authority to speak on it. Na siya authority to speak on it. Kinsa pa, wailain kundi si Nathaniel Blanc. Hello Nathaniel Blanc. Ano siya, walay case study na hitabo, hatag diretso, 80K. Mo gani no. Sa yun na kaayo sa una, pag manghatag na silang mga ayuda, Kring, dagan pa kay silang paperwork himuon. Ila pa lang i-CI, i-investigate pa nila kung deserve ba mga ingana dagan pa sila ginabuhat gina-survey pa na nila sa ba kana man laging katong mga pila katong before election kana mga pila nag-survey ba di ay wala man gani no so stadyo ko ay dagan kay kog friend sa Facebook na kanang todo travel pero proud pa kayo nagpila sila nga nakaluoy nga pambalay. And then ang next picture kay kanang Louis Vuitton na bag. Di ba? Sana all sa ayuda na ka Louis Vuitton. It was meant to be a funny post. Okay. I laughed about it, but
you know, if you're other people, you don't understand it, dili mo friends, maglagot yung kasaya. Ay, nako. Anyway, dili na ta sa ato ang serious news. Oh, there is a serious controversies happening in Turkey. Gani no, nung saan naman taon niya de lang. Naay babae nga turista ni adtog Turkey kauban sa iyang bana. Namatay. Sige, storyahan na to ang context. Bali si Beth Martin og iyang bana nag-adtog Turkey. Before pa sila naabot og Turkey, before pa sa flight, ideally before sa flight or during flight. Basta wala pa sila nangabot og Turkey. Gareklamo na siya nga sakit iyang tiyan. Anya ang duda sa iyang bana possibly nga they initially blamed food poisoning kaya nangaon sila Chinese food sa airport. So they initially blamed it, pero pag abot dito sa Turkey, delirious na si Beth. So sa kasakit siguro sa tiyan, girush na siya sa Marmara University Pendik Education and Research Hospital dira sa Istanbul, Turkey. Naa din ni reputation ng Turkey for illegal organ harvesting. Naay reputation na ing ana. Anyway, mubalik sa ko sa story. Pag abot dito, ang giingon sa iya sa mga doktor sa iyang bana kay heart concerns kuno. Doctors raised concerns about her heart. Tapos gisulod si Beth sa intensive care. Nya bawal siya ipakita sa iyang bana. No text, no calls, no visuals. Hala, kalain ano. Oh, murag isolate iyang asawa. So, pagkaugma gyud anang adlaw nga na-admit siya. Pagkaugma gyud namatay. Wala kalain So, gid ana oy. Ing ani ni siya. Nganong namatay? Wala pa ta kabalo no sa tinuod na nahitabo pero mao ni ang timeline ani. Wala pa siya namatay, na pa siya sa life support. Giadtuan na ang bana si pangatong bana? Si Luke Martins Martin di ay. Si Luke Martin, giadtuan siya sa mga pulis sa Turkey. Gi-blame pa siya. Gihimo siyang suspect. Gihimo siyang suspect. Food poisoning. Gipoison to niya yung asawa. Pero, tas giingnan siya nga patay na daw yung asawa. Pero, naibalan after the fact na wala pa di ay. Sa time nga giadtuan siya sa pulis nga, giingnan siya patay na yung asawa. Wala pa din namatay. Naka-life support pa siya sa hospital. Kuya wa ana oy. Oh. Tapos moto na di syempre kung mamatay ka, Kring, sige butang na tog tinuod yun nga namatay siya. Mo man yang issue good. Ang issue diri is dagag issue no, pero mo jud yung pinaka-issue. Butang tag namatay jud siya kay sakit yan tiyan. Let's say lang jud ngayong ana. Pero pag unsa tawag anak Kring kanang i-repatriate ang body ba? Kay gikan kog Turkey nga taga UK man sila. So syempre dalon jud ang body sa UK. Pag abot sa UK naibalaan sa coroner dito wala siya heart. Lo. Gitanggal. Wala na yung heart. Gitanggal Gitanggal sa Turkey. Pwede day na. Hala. Pwede day na. What a traumatic experience for the family. Kabalo ba mo nga dili pa jud daw ihatag ang body niya. Gibayaran niya pila ka thousands of dollars pa ang hospital para i-release ang body. Humana na gud ang bills. Aside pa ana, dili lang jud i-release ang body for repatriation. Gipabayad pa siya thousands to bring her home. Nya pagkuha pa jud, manual Kring, wa jud respeto. Giadto nila sa morgue ang body. Gitagaan sila body bag, sila gipakugos. Sila mismo ang nagkugo sa body bag. Ang body mismo ba ibalin sa body bag, tas ang body bag sila yung nagkugos paggawas. Ang nagkugos is ang mama ni Beth, si Luke yang bana og ang ilang translator sa Turkey. Silang tulo nagtabangay sa dead body. Kalain na oy. Lain gani kayo no nya pag abot didto Luke is allegedly forced to carry Beth's body in a bag through the hospital with the help of a translator. So mo to. Tapos pag abot sa UK sa body, ang British coroners dito na na-discover na her heart is missing. So kung nagsakit lang imong tiyan ngano naabot sa heart?
Pwede man na, no, dagan jud mga doktor mo yun sa kuha, pwede man na siya may tabo. Pero nganong matanggal man, pwede day na. Ang butoy no, unsa na Ngano man mo. Tapos, karon. Mm. The Turkish Ministry of Health releases a statement saying Beth died from cardiac arrest due to multiple organ failure, but does not explain the exact cause. Officials claim Beth did not undergo any surgical procedures at the hospital and deny that any organs were removed. Gideny. Gidi na yan ano may heart. The ministry refuses to clarify whether any procedures were performed after Beth was transferred to the Forensic Medicine Institute for a second autopsy. So the hospital right now faces a negligence investigation over Beth's rapid and unexplained death. Wala dapat lang. The British government is reportedly investigating the hospital following Beth's death. Beth's family continues to seek answers, facing a 6-month wait for a coroner's inquest that could provide more clarity. Nangutan ako kay co-pilot, kay wala man tay doktor nga dali-dali matap, no? Si co-pilot ang ato ang dali-dali matap na doktor. Oo, anak ko na. Ang question ako is, how do you get a heart from, how do you harvest a heart from someone, dead or alive? Ang gitubag, dapat alive. Dapat, the heart must be healthy and functioning at the time of retrieval to be viable for transplantation. So kung gikuha man lang galing para i-harvest ang heart, dili pwede nga patay pa si Beth pagkuha ato. Buhi pa siya. Buhi pa siya pagkuha sa heart. Kung ang tumong is para i-transplant para sa laing tao. Usaon din nimo ang heart kung dili i-transplant sa laing tao, Zoe? Unsa i-museum, i-exhibit? Wadyo ko kasabot, wa ko kasabot. Mo na nga nakuan ko sa bani. Unsa ni siya? Nganong naingani naman mo didto? Pwede pod from a deceased donor that has been kept on life support. So buhi gyapon. Technically buhi, but in a sense dili na brain dead lang. Pero buhi pa kay nagahinga pa na pa oxygen ang lawas. So usaha man nato na. Kalain po ninyo. Tapos So that's a thing in Turkey? That's a thing Dili lang kani? That's a thing in Turkey. Why have I said that? Kay kani nga post nakita na ko sa Daily Mail, no. Niya sa mga comments ana niingon a doctor kani na-comment rin no ana siya si from Jess blank. Ana siya, a doctor once told me a patient went for a scan after having a gastric band fitted in Turkey to find she only had one kidney. Mo ba? Hindi ko Nonsa naman Dara pa. From Olwen Blank, ano siya, I ended up in hospital in Turkey with a urine infection years ago and I was 10 weeks pregnant. They told me I had a tumor on my bladder and even showed me scans and needed operating on straight away and was told I would lose the baby. I got out of there as quick as I could, had to walk miles back to the hotel, got earlier flights back to UK, saw a specialist, and when I got back, my outcome was nothing wrong with me and my baby is almost 20 weeks. Would never set foot back in that place again. Hala ka, oy. Gingnan siya, nagpa-check lang siya. War UTI ba? UTI raman. Anong ingon ani? It's baffling. Anong naay ingon ana? Gusto gani i-harvest ang allegedly. They're known to harvest organs illegally. Shut the whole country down. Unsa naman Napadiri from unsa man ni? Don Chadha. Wow, kasabot. Something like this almost happened to my daughter 2 years ago in Turkey. I got her out of that hospital and put her private care in Turkey. They told me all her organs were failing and she needed to be kept in hospital. When I took her out of hospital and put her in private care hospital, they told me she was so dehydrated siguro pasabot, and put her on a drip. Dehydrated siguro pasabot. She was fine about 6 hours later. Something fishy. Naay fishy. Investigate the whole country. Naay po'y comment dari from Lou. Ano siya? Organ harvesting. She was murdered. Where is the outrage? Mo ganino. Why is nobody talking about this? Gani. Dapat big news gani siya. It should be a huge news. Dara pa jud. Kuan ni theory niya. Theory from Jessie blank. Ano siya? Someone very rich in Turkey has her heart. She was probably picked out from the manifest of having great health.
They poisoned her and removed her heart and wanted to cremate the poor woman. Turkeys, different man, sad they don't remove hearts unless they have someone ready to put the heart in. Uy, nagatanong mo ko Grey's Anatomy, no? So, naa kay authority mo istoryaan. Nakoy authority, amateur doctor ko. Ah. Nay. Diloy. Nagatanong ko Grey's Anatomy. Link, daghanan nimo ginatanaw. Wa mo ilabot. Nganong daghan kay ko ginatanaw no. Nagatanong ko Grey's Anatomy sa una. Usually pag transplant according sa katong nga series, kailangan ang transportation niya is transportation, may I help you? Oo, dapat rapid. So, for example, sa kaning nga episode, Ay, tama. Gi-harvest ang heart sa kanang consenting dying patient. Kay brain ang problem pero okay ang heart. So gikuha ang heart, gibutang sa cooler, gi-helicopter jud. Gi-helicopter jud. Yeah. Uy, kita ka to. Unsa to i-remind ko na ay nahug nga heart. Sa cooler kay nadamag siya ba? Pero ano ang heart gi-transplant gihapon, gi-testing nag-work gihapon. Sa man ambot nakalimot na ko sa na movie series what? Dili, tinuod. Giingon sa kuan ni naknak. Pero sa Grey's Anatomy ato ang context nga. Pag naay mag-harvest og organ, kutay heart, i-transport dayon na rapidly, then anagani sa dito nga episode nga gi-helicopter jud, gi-chopper jud ang heart para lang ma-deliver dayon in an instant kay on the other end of the place nga naa dito ang isa ka patient nagulat sa heart, open na daan ang iyang dire. Open na daan. Pag abot sa nag-deliver sa heart, butang na lang na nila. Gi-open na daan nilang dughan. Nanay. Automatic gina siya dapat. Oo. Nya, kabalo ba mo nga si Beth Martins kay is a mom of 2 children. Mo gani no bata pa kayo yung mga anak so poor. Gani no? Traumatic kayo na sa iyong bana ba? She was killed, ano pa si Vivian Blank. She was killed for her heart. Would never go to Turkey again. The healthcare is disgusting. Treat us like crap but get respect when they come here. Huh? Mao ba? Ang mga turista from Turkey get respect when they come. Huy, ang Turkey pod, wala man ko kabalo nga ang Turkey is known for illegal organ harvesting. Wala man ko na-aware ana, pero I know Turkey as a place where they go to if they want to fix their teeth and get BBL. Muna akong nabalaan sa Turkey. Murag diha ang cheap BBL, cheap Botox, cheap dental work. Mo ba? Diha sila nagaadto kanang mga artista, mga mini celebrities, mga influencer, vlogger. Basta mga naikwarta. Kasagaran drag queen diha mo adto, Turkey. Kay dito magpaayos silang teeth, ipatarong ana. Muna ko nabalaan, pero wala ko kabalo nga, anak po din sila known for illegal organ harvesting. I didn't know that. And it's allegedly, okay? Allegedly na siya. Dili ko sure. Alright? Kaluoy po nila, no? Magkuan na ta. Ay, naidili sa ayos ha. Basahan sa natuning comment, From Bea Balobi. Salamat po sa pag-comment. Ano siya, as a modern, this is in response to kuan. The BISD Academy from one of our past episodes na mag-igmat. Oo. Ana siya, as a modern Cebuana, Charez, magbantay or magmatngon among kasagaran gamiton. Oo. Thank you. Thank you for that information. Siguro no kay kanang formal, kanang ginagamit sa mga gobyerno or sa mga formal professional language. Gani, no? Tapos, mag-vote in the poll. Okay. Vote in the poll! Kung libre ang pamasahe padung Turkey, mo bakasyon ba mo dito? Dikoy! A. Oo. Or B. Dele lang. Dala lang. Comment sa Spotify, YouTube, or Facebook. Kung nalingaw mo, please consider sharing this episode with your friends and subscribe to get the latest episodes, to get notified of our latest episodes. I-search sa inyong paboritong podcast app, Dili Ni Advice. O, basig na mo yung mga suggestions or you wanna send your letters, your life stories. Please reach out to us. Don't worry.
you can be anonymous or pwede po nga please don't hide my identity. Pwede po. Dili jud mo na mo saan mo na. Ma-aksidente mo na mailhan. Oo. So ayo na lang gyud ibutang ang ilang full name kapag dili aksidente nga maingon. Bito, tama. To submit your stories to advertise or sponsor our show, yes, we do accept donations. Why? Why do we accept donations? Because there's a lot of things that we want to buy. We want to buy a dedicated camera for our live stream because we're using a phone. But still, our phone is very, very top-notch. It's S25 by Kringkay. Hala, hambugira kayo. Hambugira. Thanks to my banana bells. Also, we don't have a ring light. And Kringkay wants to buy a mixer. We don't have I know. Nami ay unsa dito man paliton katong Soundpad. Soundpad yang para pindot-pinduto na lang nako diri ba. Choing. Ana, So dili na kayo need og editing. Kay gamay na lang kay daghan na kayo na insert ng mga unsa. Anyway, moro to. Go to dili-ni-advice.com. So you will see the QR codes for coffee and GCash. And that's how you donate. Just scan the QR. So that's DILINIADVICE.com. Moro to. Thank you so much. See you next time. Bye!